Dugay na daw kay ko dere, wala daw ko'y mga amiga, ngano manggod daw, ngano lain kag batasan mirian. Meron tayong baldi man ito. Dito ako sa basement, ang dami kasing gamit dito. And then ngayon, maglinis ako konti para meron na kaming madaanan kasi para kami ditong luka-luka ni Tami no na liwan ko na lang si Batman. So ang gagawin ko is i-arrange ko hinay-hinay. Hinahinayan ako arrange pero bago natin yung gawin, ay, ito, gawin ko to. Tika muna ha. Ay, bugata ani. Ay, kigwa. Ay, ginoo ko. Ay, bugata eh. Ginoo ko. Hi guys. Ang daming coins. Ang daming coins. So ngayon, pakita ko sa inyo ha. So ngayon, ilagay ko dito siya sa malaking bucket. Okay, malaking bucket. Para ang iba na ano na nga itong iba. So ang gagawin ko is i-ano natin sila. Ang daming coins at ang bigat. So hindi ko alam kung paano. At saka may coins dito na parang matagal siya sa tubig. So nag-rusty. So hindi ko alam kung anong gagawin. So ito siya oh. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo kasi ano. Isang ito. May silupin pa dito. And then meron dito. Ano hindi? Meron dyan, oh. And then, ito yung nasa tubig. Para siyang rusty na siya ba, oh. So, kailangan ko siyang ilagay dito sa ating ano. At saka, meron pa dito, oh. Ito siya. Oh, diba? Oh, ito siya, parang okay pa. Ito siya, ito, $10 ito. So, marami-rami din ito dito. And then, ito. So yan, ang linisin ko din ito dito guys, kasi tignan nyo, may mga soda dito. So nag-pop yung soda ba, nasira. So kailangan kong linisin yan, ilagay itong soda lahat, itapon yun, and then yun. So yun, bago nyan, ilagay ko dito yung ating pira sa bucket dito. May mga pira dito nga sira-sira na ba? Sira-sira na. Iwan ko na lang. Ay, you know what? Ang sira na lang ilagay ko dito. And then, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Kasi ang dami kasi guys talaga guys. Ito mga sira, tignan natin be. Kung talagang sira. Hindi naman ito sira. Balik natin ito. Okay. Hindi yan sira. Ito ilagay natin sa, lagyan ko siya ng tubig guys kasi para malinis siya ba, malinis. Yun. Nagra-rust talaga siya guys, yung iba. Sayang. Look oh. Yun yung ano ko, gusto ko siyang tignan nyo oh. Sayang lang ito ay, sayang ba? Sayang talaga. Mga what year? Sabihin ko sa inyo kung anong year. Kung kikita ko dito.
Hindi na halos makita yung ano, kung anong year. Sira na. Ano kayang mga year nito? Hindi ko magits. 1950s. Oh my goodness. Ang tanda na nito. 1950s ito. Masisira ba ang pera, guys? Kasi ito, matagal na ito eh. Yung kay biyanan pa ito at sa papa niya doon sa basement, matubigan man kasi yun. So ngayon, nag-ano ako, kung malinis ko ba ito or tatanggapin pa ba ito sa bangko. But anyway, dito lang muna tayo, guys. Salamat! Lain nga vlog. Bisaya lang ta para dire-diretso, no? Pag Bisaya lang sa ako ha, pasensya na ha. Pasensya na, Bisaya lang muna para dire-diretso ang akong tubag ba, para dire-diretso yung sagot ko. Pero I will try my best. Kung walang caption sa baba, pasensya na jud kay mo. So, karon daghan kay nangutana sa ako no kung asa daw nganong wala daw ko barkada, nganong wala daw nganong wala daw ko yung birthday, wala daw mga bisita, ano? Bisita daw, anong birthday na ako, nya way ka bisita nganong gud taon daw. Nya dugay na daw kay ko dire. Isa ha. Okay, tara. So, dugay na daw kay ko dere, wala daw ko'y mga amiga, ngano manggod daw, ngano lain kag batasan mirian nga, wa man kay mga barkada, unsa man jud na kakuan. Kay daghan man gyud mga Pinoy na mingon, ngano wala man na siya mga barkada, oy nga, dugay naman siya diha. So ang ako lang itubag no, gusto lang jud ko tinuod no. Ato sa ating isugilan no, kini ang akong suliran muna sa ta kay murag kuan man na murag taas-taas man ni, pero ako ni himong mubo no, istorya. Sa una pa ha. Nakoy mga kaila pero karon nga lagyo na ba nga lagyo kayo nga lagpot ba sa lain kuan. So nakoy mga kaila pero dili gyud ingon nga kuan ba para sa Pilipinas nga close kaayo barkada hangout ganern. Wala dili ingon ana. Nakoy nakaila unya na ako'y ka-hangout sa una, pero na ano siya na parang mawala man yun ano, na ay mga tao nga muabot unya mawala ra pod no, nga naman na realidad sa buhay na ay tao nga muabot sa imong kinabuhi, na po'y mga tao na muabot nya mawala ra kalit, na po'y tao nga mag-stay no. Pag hindi mag-stay, wag na tayong mag-ano, nagsunod ko diri sa pinakahinay man nga machine no, kaya naman ta this farming. So to make story short, wala kay ko amiga. O di ba sa yun ra kay answer, wala kay ko amiga. Ngano man lagi mirian nga man kay amiga, asa man day mo mga amiga ngano maot kay batasan no. O pagani mo kaila nako no. Moingon din mo maot og batasan kay way mga amiga. Nakita nyo naman sa akong mga vlog sa una na naatay mga kaila, naadyo tay mga kaila. Pero naamanggoy mga time, naay time nga atong huna-hunaon ba nga usa ba ni siya, okay ba ni siya unya pagkailan ninyo okay pa, nindot kay nindot man ka hangout mga Pilipino diri na ay daghang chismis pero nindot ika hangout. Wag lang jud ka magtiwala no, wag lang magsalig pag-ayo ba nga isumbong nimo tanan nimong mga hinanakit sa mundo, charot. Kasi naay mga Pilipino na mailan nimo sila, nindot kay sila ika uban. Pero naakay madungog ba? Naakay madungog. Okay, kini tinuod naakay madungog nga na dahil sila gipang istorya dito sa Pikas. Unya ang Pikas pod na gitabian niya, ang ilang gitabian mutabi pod ris ako. Unya mutabi wala sa ako ni tabi sa uban. Unya pagkahuman og tabi, nangutaan ako nganong ana. So pero sa una rin hindi man ni big issue no. Nang ano lang yun, naalay mga kuan bang yung mga basta na ay mga istorya katawanan. And then mga tanatang ano man na siya, nganong naing anak man na, ganon anak pug ko ay tinuod man jud nga nakaingon anak ko, pero nisalig man ko ato nilang mga tawhana god. Nisalig ko ato nilang mga tawhana unya pagkahuman gistorya pud ay sa uban, ya pagkahuman na nagistorya po sa uban, ya nagkanat niya hantud na abot sa ako, no? So nagwala si Inday Miriam sa Facebook no, kay malita man ko, di man ko magpa-alkanse og mga dauton tag mga istoryang mga murkin sa mga perpekto no.
may pinaghugutan. But anyway, so yun na ana siya, pero katong mga tawhana to nindot na sila kasama kauban, no? Pero kalimtan na ang tanan kay sa kuan raman to siya, no, mga istorya ng mga di man to makapatay taon, no, Ginoo ko. Pero usa na siya sa mga rason kung bakit, kung nganong mawala ang salig nimo, no? Kanang makaingon ka ay okay man sila kauban, pero dili gyud ay angay nga istorya ang tanan. Kung unsay na sa imong utok, kung unsay kuan na ano na lang gyud, maghilom gyud ay dapat, no, teka ha. Maghilom gyud ay dapat. So maunay maka-realization ba, o diba? Too late to realize, charot. Pero maunay mga realization sa mga tao nga mga kanang musalig ako, kay musalig man jud ang good labi naggaan akong paminaw sa imo nya, nindot kay pa kauban niya pagkahuman mo ana ko nga haloy na ajud ko ilain na ano na ako na matikdan ba ato nila nya ana ba, salig ka ba, kay naman jud mga first impression na sa mga tao. Natural na bisan pa ang kanang mga kuan na naagid tay mga first impression. Ano mo na gitawag nga first love at first sight, mali pala. Charot, na abot sa love at first sight. But anyway, so mao na siya. Unya karon na asa man imong mga barkada, di ba sige man mo kauban atong duha. Okay, tinud-anay na jud ning istoryahan, no? Kay murag daghan na jud mga chismosa, nga gonong-nganong wala jud koy kaila. Kadto sila. Amiga gihapon mi, no? Amiga gyapon mi, pero di man jud ingon time nga kung naman ko'y mga kaamiga po na mga amigo ay naman ko'y mga kaila po guys, dili lang jud na ano makauban permi, no, di lang jud na sila makauban permi kay alangan imo na silang kuyugo na aman na sila mga pamilya po na amon po na sila mga bana na amon po ko'y bana di permi magkuyog. Pero ako magsigi ko og di man magsigi ko pamin usay mo magkita ta ana ba na ako may taga ano sa amo, no? Ako'y say, huy magkita ta, sige na kanang out magkita ta ditong dapita, magkaon ta lalo na sa tindahan sa Pilipino, ano? Magkita ta. O magkita mi, pero usahay ka nang makapuyan ka. Tinud-anay istorya. Makapuyan ka sige kuan, hagad. Anang murag ikaw na lang sige hagad. Tinud-anay bahala na. Kung malain sila, kung ano, tinud-anay man pod. Kapoy sige hagad, maghagad ka onya, balibaran ka sige, no. So, di na lang jud ta mamugos good. Pero amiga gyapon, kaila gyapon, amiga gyapon na, pero di na ta mamugos kay kapoy magsigpamugos. Okay lang kung magkita, kung moingon sila magkita ta, sige ana. So magkita good kung ano, mao man na siya magkita good ta good. Ana, simple lang. Pero kung ako'y magsigig hunat kapuyan sige hunat unya magsigipon sila hunat pabalik sa ilaw para mo ingon niya ayaw na dili wala pa ayaw sa kay wala pa ikuan, so wala pa gid di pa gid magkita, so dili na sa ako, no, mag sa ako mag-enjoy sa akong kinabuhi kauban akong bana sa gathering mao na siya mag-enjoy sa akong kinabuhi. But anyway, so mao ra na ito bag dugangan ako na unya kung na ako'y kadugang, no. Busy man ring lugar, murag na may ay ang sama ni ay nag-open sila simbahan nindot kay color dark blue nindot ka ay dark blue, gusto ko na mag dark blue na lang tanong pintal sumo na siya istorya nga sa atong mga kinabuhi dire mga tana kay makabalo magugod makita ang gunya sa vlog, no, nga wala gyud kaayo kay kauban, no. So maglikay na pud ko usa na siya sa mga likayan. Pero nindot man po di man ingon nga maglikay sa mga Pinoy, no, kay delikado pud maglikay, muro na ta anig ermitanyo na arata nagtago-tago. Ako lang jud ganahan lang jud ko magpundok balay, tinuod ganahan ko magpundok balay unya matulog unya pagkahuman nang hubag ang ilong nahubag ang ilong sige katulog, no, unya kaon, no. Pero nindot man makipag-uban og Pinoy, no. Pero ang mga tao diri busy unya ako dili man po ko ganahan og party guys. Sa tinud-anay lang nga istorya di ko ganahan party nga kanang dagdinag ko na party. Ang ako lang mapuntahan karon diri nga naa nami diri sa Bag-ong Balay. Ang ako lang mapuntahan diri nga party sa among amigo nga tag-iya sa Filipino store.
kadto sila buutan to sila, pero mga busy po na kinabuhi ato no, dili po magsigig kita kaya naman to yung mga kinabuhi po nang ibang atiman unya unsa pa man ano pa. So maoro na akong ikaduga, maoro na akong ika-istorya, pero mamalit sa ako guys mamalit sa ako manang nag-drive ko diri na mamalit ko mga ay bato naman po datong paliton guys. Sa una yuta karon bato na po. Sige guys, salamat guys. Maura to akong tubag sa inyong mga pangutanan no. Kay murag lisod kay ning daghan kaayo na curious ay nganong wala daw kuno koy kuan nya giingnan pa ko nga lain daw og batasan. Maldita man jud ko guys, pero maayo man ko kung maayuhon ko no. Kung maayuhon ko nya aganahan man ko maghagad-hagad, pero kanang maghagad gani ka nya balibaran kasi sige murag lain kay paminawon ba murag ikaw lain na bugos. Sige na bahay na kay murag makahilak mo po atong ano nagkalaga niya.